Atong bisayang luto karon is tortang munggo. Ingredients ani is na ako'y young corn, garlic onion, bell pepper, and spring onion. And of course, ang ato ang munggo. Kung baton ani ato lang is sagol tanan ang munggo, ang young corn, o ang tanang lamas. Yan. Timpla na to black pepper. Salt, depende sa panglasa nato. Ang garlic powder. Vegetable nor cubes. Yan. Tunga lang itunga lang nahabilin. Takan sa nako 3 eggs. 1 2 and 3. Then imo lang siyang i-mix tanan. Yan. Punan ako isa pa ka egg. Then isagol na itong balik. Make sure nga ang katong nor cubes imo nang na dugmok. Yan. Ako sa butangan og gamay corn flour kay para dili siya mabungkag inigluto. Then magbutang na ta sa atong first na luto. Gagmay lang kay yan. Ato na itry o bali. Pinakalit. Yan. Very good. Perfect. Nagbutang ang dali po sa akong second batch. Kalimot ko video. Haon po sa akong third batch. Yan. So, maghaon na po sa akong last batch. Okay. It's done. Yan. Mao na ni siya akong tortang munggo. Looks yummy man sad.